So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuwang mga viewers ug sa kuwang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo unya mayong buntag kanatong tanan. So sa dili pa ta magpadayon mga par sa tuang video reaction. Palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga upload ng mga video reaction. So karon mapar ang mga congressman, ang House Committee on Justice nakakita na sila og probable cause nga ipadayon ang impeachment ni Sara Duterte. So nakakuha gyud sila og 53 ka botos mga par ang mga congressman. So ang mahitabo ani padayon gyud sila mapar unya sa sunod mga adlaw ilahan ng ipasa ngadto sa plenary unya ilahan ng pagbutuhan ngadto mapar pero dili na sila maglisod og kuha sa requirements nga 1/3 vote sa mga congressman sayo na kuha nila mapar kay sa House Committee on Justice palang daan nakakuha na sila og 53 ka mga boto sa mga congressman nga ipadayon ang impeachment ni Sara. Unya sa ikabot nga to sa plenary mapar kay adto naman na dito botohan na nga to sa tanan nga mga congressman sa kinatibuk-an mapar na atay 318 ka mga congressman sa tibok Pilipinas. Unya ang kwaon na mapar 1/3 votes lang. Unya sa House Committee on Justice palang daan mapar nakakuha na sila og 53. So ay lang kuhaonon nga to sa plenary 53 nang pod. So kung makuha na nila ang 53 ka mga botos nga to sa plenary di katong nibutan nga to sa House Committee on Justice dili naman to mahitabo mga par nga dili to mabutar ikabot nga to sa plenary kaysa wan palang daan nibutar ra gud dudaan. So 53 na lang kuhaonon. So dili na lisod sa mga congressman, dili na lisod sa House Committee on Justice, dili na lisod sa House of Representatives nga makuha nila ang requirements nga 1/3 votes. So nag-expect naman sad gud ang mga kadaghanan mapar. Nag-expect na ang mga kadaghanan nga si Sara Duterte ma-impeach yun sa lower house. Kay daan pa man na sa una mo nang ang mga tao dili na bag-o nag-expect na daan ang mga tao nga si Sara ma-impeach yun dito sa lower house. Unya ang pangutana karon mapar ikabot ani nga to sa Senado kay ang senador ang mga senador ug mga congressman lahi man na sila lahi og baruganan ang mga senador kay ang gitan-aw sa mga senador ang kinatibuk-an man kun angay bang i-impeach si Sara kay maminaw man sana ang maniid man sana ang mga senador mapar kung daghan ba ang dili uyon o daghan ba ang niuyon nya kibaw naman tadaan mapar nga daghan mas daghan gyud ang dili uyon nga ma-impeach si Sara. Mao na tan-aw no diha sa Senado mapar kay ang sa Senado ra ba kinahanglan sila og 2/3 vote sa mga senador nga ma-impeach si Sara. Unya ang pangutana diha mapar kay si Sara ra ba mas daghan ra ba siya o kanang mga matawag nato nga kanang murag ni pabor niya kay nakibaw ra masad guna ang mga senador mapar nga ang ilang pagpangguko ni Sara usar na ka pamulitika ra mo guna dili mo guna ingon nga ilang i-impeach si Sara kay tungod kanang korap. Nahadlok ra maguna sila mapar nga si Sara maka dagan pagka-presidente sa 2028. Kay once kun nga si Sara mahimong presidente, dili man nila pwede nga madiktahan. Dili nila pwede nga maariglo si Sara. Mao na nga ang mga congressman kay bawo man ta mga par kani mga congressman gyud naagay dagkong sa puwira lang sa mga congressman diha nga nagtinarong og trabaho. Pero kani mga congressman nga niguko ni Sara kani pormahan naagi ni mga anomalya nga gibuhat kay mahadlok man sila si Sara nga presidente si Sara. Mao nang si Sara ilagyong gukdon
ilagi yung mapangitaag paagi si Sara nga mapa-impeach yun. Mabitaw ng gilaygay pag nilag maayaw diya sa House of Representatives. Muna nangita pag sila maayaw ka ng mga ebidensya nga makuha kay wa man sila klaro nga ebidensya mapar nga mo na si Sara nangurap. Mo nang giapil na lang gani ito nila ang katong pagbanta kuno ni Sara ni Bongbong Marcos kuno. Pero kung bisan pag abogado or dili makasabot atong giingon ni Sara oy kay si Sara nakadungog og mga istorya kinasa gud mga intel si Sara nga nang tirahon siya mo nang nipagawas og video si Sara nga nag-ingon si Sara nga kung ipapatay siya ni Bongbong Marcos napod siya binlan pod nga mo patay pod ni Marcos anaram na gud klaro anang istoryaha nga kung ipapatay siya naana siya gibinlandaan klaro anang naay kung bisan pag abogado or dili kasabot ni ana mga paroy mo nay usa sa sila ang gikuha nga ebidensya para mapa-impeach nila si Sara unya kay Sara kanang mas dikusog man hinuon maayo karon mas siya man hinuon ang taas kayo kanang ratings so bot pasabot kadaghanan sa mga tao wala mo tuo sa ilang pasangil ni Sara nga korupsyon nangurap kuno si Sara bot pasabot nga gamay ra ang ni agen ni Sara mas daghan gyud ang nipabor ni Sara mao nay prangka nga pagkaistorya diha kay kun kuan pa nganong si Sara man nagimoy taas kayo ratings karon siya magyapon ang nag-una bisan pag giunsa nila pag laygay maayo diya sa House of Representatives ang mga congressman hibaw mo tang para ang korupsyon naa nagikan na nagsugod diya sa House of Representatives gibulgar mo kuna daan ni kuan ni Chis Escudero diha pa si Martin Romualdez sa anang siya pa ang kuan leader sa mga congressman gibulgar na ni Chis Escudero nga naa nagikan sa House of Representatives ang korupsyon. Unya kaning pagpanggoko nila ni Sara, kuan ni nang ilalang gilihis ba? Kay para ang isyu madirect nato ni Sara. Ana ra mo na ang politika gud, ang kaning impeachment gud dili ni kuan kanang about sa kay kurap ang usa ka opisyal. Ang impeachment usa na ka political mga pamaagi. Kayo unsa pa na ka maayo sa opisyal nga mo trabaho diya kun ang imong kaatbang sa politika kun dili ganahan sila nimo tirahon yung kanila mo ni kang Sara karon mapar isag giunsa na pagtrabaho ni Sara diya kay lagi ang kaatbang niya sa politika dili gusto nga si Sara mahimong presidente mo nang ilang sa karon palang daan ilag yung ipindown si Sara unya matimingan oro si Sara di ni ma-impeach nga to sa Senado ang kanang mga congressman nga mo pirma sa impeachment mao man ni maalanganin mao man ni maipit igabot sa panahon mga par kung si Sara dili ma-impeach sa Senado mao nay atangana nato diha unya mga par kung magsugod na ang hearing ato sa Senado so dire na lang takuto mga par unya may buntag natong tanan so palihog ko subscribe mga par kaya para ma-update mo sa itong mga i-upload ng mga video reaction.